Hindi ka kuan. Hello. Ikaw ay sakit. Una ko siya na niya rin ang muwala mo sakit ani ko. Kuan. Meron ko ng kapit. Hindi ano ko. Yung mama di ko daw ulak ka. Dara na ba ito yung mama? May kikuha ang hilo. Asa rin nagpuyo ang paanan, ang tugtulakay. Sa katong sa Mactan Plains. Pero ang iyaaw, ang iyang mama nga manghilot na sa tao. Tamo. Banyag ko ang sa mga bata. Nego, video ba ako? Ha? Video ko. Ano din yung video di ay? Muna ang gingon ay? Ha? Na. Brag. Ano ka na? Wala, mura mo kagwala gahilot rin eh. Sakitan bus mama ni mo? Mura ko gahilot rin. Ha? Mura ko gahilot. Mura ko. Mura gahilot. Tasag ilang mama rin. Hindi lang permi kay taas kay ilong ang mama. Ginakot ko yung angel eh. Ano na dong? Sagi. Saging ha? Sundan. Aw. Nakugada mo. Ayun sa suka ka nakugada mo. Tundan lang sa day dili pwede atong green katong kuan. Tundan lang. Ana? Ano sakit? Too easy. Lala, kibira-bira na na. Lala. Pagdaman to siya gimuhat po. Lang. Ay, sorry. Smile sa duma. Kilot na sila na rin. Maragapit na dyan ang time. 3:51. Na 3:16, 17, 18. Sipon, matang kayo sa sinanay. Sipon ko ay isipon ko sa kiinkit bugnaw kaayo ang Nagkilot si nanay sa likod. Hilot. Asang tabon ani lang ka? Okay, bye-bye na. Bye-bye, happy naman time. Bye-bye, Nay. Bye-bye, sad Nay. Bye. Bye-bye na.